Ania na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. 78 anyos nga lalaki, patay human malaki pagkasunog sa ilang balay. 38 anyos nga lalaki nga wala mo bayad sa 600 pesos nga utang, gipusasan. Mga patayng lawas sa mag-inahan sa City of Naga, gihaya na. Og labing unang Sinulog Pabuto Festival 2025 sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, nagmalampuson. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Napaig ang usa ka 78 anyos nga lalaki human malaki pagkasunog sa gipuy-an nilang panimay sa Sitio Opera Unit 1, Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Anong report ni Alan Domingo. Kini ang balay di nagsugod ang sunog pasado alas 2 kaganinang kadlawon. Naugdaw gyud og naapil ang 78 anyos nga si Susimo Apacio kinsa gituhang misuway pauntang paggawa sa iyang kwarto. Apan nalumos nas aso og natumba dayon na apil sa pagkasunog. Aduna untay mga kauban nga pag-umangko ng biktima apan uwahina dihang nakamata sila nga kusog na kayo ang kalayo og migawa sa ilahang balay. Gani hapit usab sila madisgrasya dihang dugay na abli ang pultahan kay ni ungot na. Pagawas na ko ang kayo diri ay sa dinha kana diha nga part nag-ana-ana ang kayo. Nang gawas na ba diha sa babaw. Asa man tayong kwarto ana, ma'am? Dito sa luyo. Alikod pa. Dito oh. Kay up and down na siya dito sa luyo. Kato akong tiyo. Siling pan ra gyud iya. Kana siling fan kana Sibling. palit sa kuan. Nakulong. Pasig sa standard. Mga inala ra gud. Ay delikado man gud. Oh lagi og pampaw. Samtang laing duha ka balay ang partially damaged sa maong sunog. Gisusi pas BFP Cebu ang hinungdan sa sunog nga midanyos og 160,500 pesos. Doon sa ground floor nagsimula yung sunog. However, nakalabas, there were I think 7 individuals na nakatira sa naturang bahay. Yung access ng room ng matanda na namatay ay iba yung ano niya, yung door niya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Commission on Human Rights miduaw sa haya sa duha ka mga anak ug inahan nga gitigbas patay sa ilang kaugalingong padre di pamilya sa Barangay Lutak, Syudad sa Naga. Sayra nato ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Ganihang buntag nituyo ang mga personnel sa Commission on Human Rights pagbisita sa haya sa duha ka mga bata, ang 11 anyos nga batang lalaki ug manghod niini nga 2 anyos nga batang babae ug sa ilang 32 anyos nga inahan nga si Jonelyn Jimenez. Nagdumili man sa pagpa-interview apan matud pa nihimo usab sila og ilang kaugalingong pakisusi. Sa kritibuk ang panghitabo kalabot sa brutal nga pagpatay sa inahan ug duha ka anak. Gitumbok mismo ang ilang padre di pamilya nga si Carlo Camporidondo, 33 anyos, ang nihimo sa linuog nga krimen. Gi-hospital arrest pa si Carlo ug gikatakda nga pasakaan og kasong murder og 2 counts of parricide ugma kay halidiman karong adlaw. Samtang gipabaw ni Mayor Val Chong sa City of Naga nga atimanon sa kagamhanan ng pagpalubong sa mga nakalas. Sa nahibiling anak, pangutan-on sa kagamhanan ng mga kabanay kung kinsi andam mo atiman sa nahibiling anak. Ipasusi usab ni Arsobispo C. Palma sa Caritas Cebu kung unsay matabang sa simbahan sa mga namatay. Ikasubo natin kining balita, no? Pag-abot natin siguro, ikwa natin gapon ng Caritas. Kung din ay kita matabang, but for the meantime, ampun kita labi na sa pamilya sa mga nalisdan nga unta-atagan sa magpusog. Ang katong bata nga nahabilin, ato pa sa pangutan-on ang mga parente at mga babae kung unsay ilang una-una. No? Kung doon ay makatake nila, tamang-tabang ka. Samtang adunay mga pribadong individual nga nipadangat usab sa ilang tabang sa mga nahibiling pamilya sa mga biktima. Ilabi na sa 7 anyos nga manghod sa duha ka mga batang namatay. Kinsa nakalingkawa sa linuog nga krimen human kini nga eskwela ni adtong tungura. Gikatakdang ilubong ang tulo karong Sabado, Pebrero 1. Samtang sa pagduaw ni Cebu Provincial Police Office Director Colonel Jovito Atanasio
sa mga police station karong adlaw. Iyang gipahinumduman ng kapulisan nga kanunayon ang pagpahigayon og mga kalihukan sama sa social awareness ug pag-awhag sa publiko sa pag-report sa kapulisan kung dunay mga biktima sa pagpangabuso. Isip amahan sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo ang amo ginatagan importansya yung the prioritization, no? Kaya naa kami social awareness sa gamit sang atong platform, din naagad mi barangay immersion program. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka lalaki nga naningil og utang mauna hinuon ang nabilanggo. Humaniya gibunalan og kabilya ang biktima nga nasuko nga gipaninglan. Ang report ni Alan Domingo. Nagtingkagol karon sa Mambaling Police Station ang 41 anyos nga lalaking construction worker humaniya pospose og puthaw ang ulo sa usa ka e-bike driver nga wa mobayad sa utang. Apan dipinsa sa suspek nga siya ang giunhan og bunal og tubo sa biktima nga 38 anyos ug iyang nasagang siyang bukton. Nasuko matud pa ang biktima nga gipaninglan diin unang mitumaw ang binaslanay sa pagdapat nila sa biktima. Matud sa dinakpan nga 600 pesos ang utang kaniya sa biktima nga gilimot-limutan lang. Nalandig sa Cebu City Medical Center ang biktima tungod sa samad siyang ulo. Naitabo kini pasado alas 12 kaganinang tungang gabi. Gipaningil lang siya, wala man sa bayad o di man sa bayad niya, unyaon namin niya ba? Ya, unya na nya, kaman ni sunod na sa adlaw, antod abot lang buwan kapin mo ni muna. Mao to nga gabi nagsugat mi. Pagaman ni balik siya niya ni aksyon siya kuha og tubo. Mao to nga ni kuha sa kog kabilya kay gikan man mi trabaho ato. Kay nagkuan mis kanal. Mao to pag bunal niya nako, mao ni ako kon igo. Sige unhan ay sigang okay kami man sa kumpares. Nangayo og dispensa ang dinakpan ngadto sa iyahang nabunalan sa panghinaot nga makagawas sa bilangguan tungod kay aduna siya'y pamilya. Mangayo ko pasaylo niya, mangayo sa ko pasaylo kung unsa ako nabuhat niya, nasamdan siya kuan kay tungod sa niya, siya man siya nag-una nako. Nakapisikalay na lang gyud. Sa to iyang utang kanimo? Sa bayran na niya sa plywood sir. Ano iyang bayro nun? 600 ra kay na sir. 600. Gamay ra kay na kay kuana. Samtang giandam na sa kapulisan ang kasong physical injury batok sa suspek. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Fake news kung dili kuno tinuod ang report nga dunay nangidnap og bata dito sa lungsod sa Tabogon. Dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may giimbestigahan sa mga otoridad kini mong insidente nga matud sa mga otoridad nakakostab ni siya og panic sa pipila ka mga ginikanan dito sa lungsod sa Tabogon. Dunay pahimangno ang kapulisan kabahin ni pag-post sa social media. Fake o dili tinuod ang report sa gikatahong kidnapping og bata nga nahitabo sa lungsod sa Tabogon. Sa post sa municipal government, giklaro nila walay kamatuuran kining taho. Tuyog yung giimbestigahan sa PNP nga miadto sa balay sa netizen nga nagpost. Dili taga Tabogon ang maong babay, kundi taga lungsod sa Borbon. Nagpost na og public apology ang maong babay, nangayog dispensa sa iyang gihimo. Naalarma lang kuno siya kay duna siya'y apo. Matod sa Tabogon Police Station, importante nga mamahimong responsable sa mga post sa social media. Di lagi magpataka og post sa social media kay makakus mo ta og panik sa mo ta og chismis ang atong gi-post, wala gani dili kita mo nahintungdan gani ba. Nang hinaot ang PNP, dili kini sun-on sa mga tao aron dili makaapekto sa publiko. Patuyang tanya, i-share na hinuon nya mag-viral na hinuon. Sa statement sa GMA Regional TV, mato ni Tabogon Mayor Francis Salimbangon, mimando siya sa PNP sa pag-imbestigar sa insidente. Giklaro sa mayor, luwas ang Tabogon. Mihangyo siya sa mga tao, dili magpasagad og post nga walay hustong impormasyon gikan sa mga otoridad. May paghulagway sa mayor sa lungsod. Katong original nga post ni atong netizen, nakakos gyud ni siya og kataranta sa pipila ka mga inahan at higayon nga murag naglumbaanay kuno o kuha sa ilang mga anak gikan sa eskwelahan human makabasa ni atong post. Hinon gibutyag ni Mayor Salimbangon sa atong pag-communicate kaniya nga di na hinayon ang pagpasangat og kaso
Batok ni atong maong netizen ang importante na pahimangnuan na kini ug nagkat-o na kini siya sa iyang gibuhat ug pahimangno na sab kini sa uban nga dili kini sundugon ang iyang gihimo. May daghang salamat, Nico Sereno. Patay ang usa ka lalaki human naligsan sa usa ka train sa Fuente Barangay Consolacion, Bai City, Negros Oriental. Nahitabo ang insidente niadtong Lunes pasado alas 4 sa kadlawon. Ang 31 anyos nga biktima giingong hubog nga naghigda sa railroad nga agianan sa sugarcane train o bagon. Base sa pakisusi sa kapulisan sa Bai City nga wala makabantay ang 54 anyos nga driver sa train sa biktima nga naghigda kay blind curve ang dapit. Nagsulog usab kini og itom nga t-shirt. Paingon unta ang train sa sitio Biasong, Barangay Consolacion ug pag-abot sa dapit, awahinang nakapreno ang driver, hinungdan nga naligsan yun ang biktima. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gitayog sa magnitude 4.6 nga linog ang Naval Biliran kaganihang buntag. Ang detalye ni Nico Sereno. Base sa datos sa FIVOX, nahitabo ang pagtayog alas 9:56 kaganihang buntag. Ang sentro sa linog nahimutang sa kasadpan sa Naval Biliran, di na sinati ang Intensity 5. Naa sa Intensity 4 ang mga lugar sa Almeria, Biliran ug Leyte. Wa pa maabti og usa ka oras, laing linog nga dunay gikusgon nga 3.8 ang subling mitayog sa Naval Biliran base gihapon sa monitoring sa FIVOX. Sa post ni Chestan Estman, nakita ang pagpanggawas sa pipila ka mga pasyente sa Naval Biliran Hospital. Matud niya, kadyot ra ang linog apan nanaog ang mga pasyente tungod sa kakusog sa pagtayog nga ilang nasinati. Makita ang uban nga gibitbit o giisa mga dextrose sa mga pasyente. Ug dihang mitayog ang ikaduhang linog, subling minaog ang mga pasyente kauban ng ilang makabanay, pagawas na sab sa ospital. Sa monitoring sa Office of the Civil Defense 8, walay dakong kadaot nga namugna sa duha ka mga linog kaganiha sa Naval Biliran. Apan padayon gihapon ang ilang gihimo nga monitoring sa mga lugar nga apektado sa pagtayog. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Giproseso na sa CSWD Lapu-Lapu City ang rental subsidy sa mga biktima sa sunog sa Barangay Paho niadtong Biyernes sa hapon. Kini aron may magamit sila nga pangbayad sa abangan sa balay nga ilang kabalhinan samtang hinay-hinay usab silang mupabarog og balik sa ilang mga Pinoy-anan. Ani ang report. Human miulbo ang sunog niadtong Biyernes sa hapon, gipahiluna sa Paho Gym ang 20 ka mga pamilyang apektado sa sunog nga gilangkuban sa 108 ka mga individual. Matag pamilya, may iyang mga modular tents. Hitsas usab sila sa tubig mainom, panglaba ug pangluto. Samtang sa nahabiling 7 ka adlaw, ang barangay na ang moabaga niini. May dapit usab sa gym nga gitagana aron ilang kalutuan. Alang sa mga inahan nga may masuso pa, may modular tent nga gitagana alang kanila. Laing tent ang gihimong prayer room o counseling room. May mga personnel usab sa Lapu-Lapu City DRRMO, CSWD ug barangay ang gidestino sa gym aron makaabag sa mga nasunugan. Samtang sa mga buot mo tabang, kini ang pipila sa ilang mga wishlist. Samtang sa San Miguel Sports Complex sa Barangay Pusok, gipahimutang ang laing 16 ka mga pamilyang apektado nga gilangkuban sa 56 ka mga individual. Sa mong evacuation center, gipahiluna usab sa mga modular tents ang matag pamilya. Usa sa mga nasunugan, ang 51 anyos nga si Amalia Lisondra, kinsa na emosyonal dihang gisaysay niyang nahurot og kaugdaw ang tanan nilang napundar. Usa siya sa mga trabahante sa MEPS nga nawadan og trabaho ug menos ra usab kaayo ang kita sa iyang bana nga tig-deliver og mga parcel. Salig lang gyapon ko sa Ginoo nga siya ra yung pagbayad kay iya magitugot ang mga pagsulay diri kanamo. Okay ra Lord. Salig lang ko nimo. Matud niya, mainampingon sila sa ilang pagpuyo sa urban poor. Apan gikatahong may mga batang nag-edad og 4 anyos nga nagduwa og lighter ang gikatahong hinungdan sa sunog. Ug padayon pa kining gi-verify sa Lapu-Lapu City Fire District. Bata way buot pero ang ginikanan mismo ang pingit daw ninyong mga anak kay kami nagsigig
pila na usara ka pamilok. Mahurot na yun. Tungod lang ninyo. Samtang giproseso na karon sa CSWD Lapu-Lapu City ang 15,000 pesos nga rental subsidy alang sa mga homeowners nga nabiktima sa sunog. Kini aron may magamit sila pang bayad sa abang sa ilang mga balay nga temporaryo nilang kapuy-an, samtang hinay-hinay silang mopabarog og balik sa ilang mga balay. Gihanay na usab ang dugang financial assistance nga ihatag sa dakbayan sa mga nabiktima sa sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak. Ika na po katuig nga anibersaryo sa SAF 44 gihandom. Sa sulat Eastern Samar na himong emosyonal ang pamilya kaliwat ug mga higala. Usa sa gihandom si Police Staff Sergeant John Lloyd Sumbilya, usa sa namatay didto sa Mama sa Panumang, Guindanao alang sa misyon nga makuha ang international terrorist nga si Manwar niadtong Enero 25 tuig 2015. Sa yanong seremonya sa public cemetery, mihalad ug buwak ang mga sakop sa Sulat Police Station. Ingon man 21 gun salute. Mitambong sa komemerasyon ang Provincial Director sa Eastern Samar nga si Police Colonel Ernesto Macasil ug mga dagkong opisyal. Gipaabot ni Macasil ang pagsaludo sa SAF 44 sa ilang bayanihong buhat ug dedikasyon. Mga opisyales nang hinaot nga mahunong na ang ingon niini nga problema aron wa nay mamatay sa ingon niini nga rason. Nagpasalamat ang igsuon ni Police Staff Sergeant Sumbilya sa suporta ug pag-ila. Samtang sa isla sa Santa Monica o Tubabaw sa lungsod sa Oras, Eastern Samar, gihandom sab ang kinabuhi ni Police Sergeant Noe Balaca Jr. Mitambong sab ang mga opisyales sa Eastern Samar Police ug sa lungsod. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Inahanog 3 anyos niyang anak babay nakitang wa nay kinabuhi sud sa usa ka improvised tent nga gipuy-an niini sud na sa duha ka adlaw diha sa Barangay Balod, lungsod sa San Fernando. Ang report ni Femari Dumabo. Ang 41 anyos nginahan nga giilang si Marites nakitang wala nay kinabuhi nga nag-ubo sa himo lang nga tulda sa may kalibunan sa Purok Tamsi, Barangay Balod, lungsod sa San Fernando pasado alas 10 kagabi, Enero 28. Samtang ang 3 anyos nga anak ng babae niini nga napalgang nag-ubo usab sa likod sa inahan ang gitabang pa og gidala sa tambalanan apan gideklarar nga dead on arrival. Padayon pa ang pakisusi sa San Fernando Municipal Police Station sa hinungdan sa kamatayon sa inahan ug anak. Usa sa ilang gisubay kung posible bang naghilo o gihiluan ang mag-inahan. Kami wala mi na-recover nga literally battle gyud nga naka-poison siya or something inana. But ang suko doon natoy murag substance nga like liquid nga murag sunog baso nga basin examine pa igdala sa suko for examination. Amo gyapon gi-investigar to determine nga basin palawman basin doon ay laing signay posibleng pwedeng manubag sa iyang kamatayon. Ang usa sa nakakita sa mag-inahan kagabi nga patay na ang best friend ni Marites nga si Dorlin Cabilio kinsa maoy misagop sa inahan ug anak sud sa pipila ka tuig. Human nga matud pa kanunay dagmalan si Marites sa iyang kapuyo nga silingan ra usab ni Dorlin. Wa usab saktong kaon ang inahan ug anak, hinungdan nga sila na ang mitabang kanila. Apan sigihan matud pa og hasi ang pamilya ni Dorlin sa kanhi kapuyo ni Marites. Kay di kini gusto matud pa nga naa sa ilang lugar ang mag-inahan. Tungod sa kasamok niadtong Lunes, matud pa sugod nga nagtulda-tulda ang mag-inahan sa likod nga bahin sa panimay ni Dorlin. Og karong adlaw matud pa ihatud unta ang mag-inahan sa ilang kabanay sa Danao City. Dili man mo tubag, una gitayog nako ang katong trapal, dili na gid mo tubag, di akong gipukas, anak ko gipukas nako. Natingala man ko nagtanaw ko, nagtuo ko nga kanang tulog ra. Nag-ubo man ang bata sa iyang mama. Ang iyang mama nakatuwad. Unya ang bata nagpatong sa likod sa iyang mama. Ingko nga dili man sila inani og motulog di akong giingnan si CJ ko ka para GB murag delikad murag lain gyud. Dugang ni Dorlin nga nalingaw pa sila kagahapon sa hapon nga nag-inom og usa ka botelya sa limnong makahubog samtang nag-vlog. Dili ko katuo pero the more siya mga istorya sulod sa upat ka adlaw magsige na siya og kanang ingon nga kanaang kung mamatay ko ti dili gyud ti kakalagon kay kamo gi nakatabang sa ko ako magkondinar ko kining palibot diri mo'y kondinaran ako murag something inana ba niya dapat open man unta mi sa usag-usa nga nung nagplano man dahil siya ginadto
Ginamong pa man niya ang bata. Wala na unta niya among ang bata kay luoy kayo. Taas pa kay kagmahon ang bata. Matod sa San Fernando Police nga ilang gisubay ang tanang anggulo ug ipaubos sa eksaminasyon ang matod palikido nga nakita sud sa baso sa sud sa tent. Ipaubos sa sab sa autopsy ang patay nga lawas sa mag-inahan pagsuta sa hinungdan sa kamatayon. Sa iyang pagduaw sa lungsod aron personal nga makisayod sa krimen, mimando si Cebu Provincial Police Office Director Colonel Jovito Atanasio sa San Fernando Municipal Police nga ipagay ng lawom nga investigasyon, ilabi na sa pagsuta kung na bay foul play sa kamatayon sa mag-inahan. Kung ano ba ang anggulo, unsay motibo, nandun. Base sa in-depth investigation namo, plus yung science nga may forensic, kaya nagkaroon kami ng SOCO proseso. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pagpa-deputize sa mga traffic enforcers sa Mandaue City sa Land Transportation Office, duna na inisyal nga panagsabot kabahin niini. Ang report ni Nico Sereno. Nag-initial meeting na ang OIC department head sa team ug iyang mga sakop sa kadagkuan sa Land Transportation Office. Gihisgutan ang plano sa pagpa-deputize na sa LTO sa mga enforcers sa Mandaue. Tuyo niini aron sila mahatagan na unya og TOP o Temporary Operators Permit sa ilang pag-roving sa kadalanan. Ubay-ubay hinuon ang mga requirements sa LTO, una nila ma-deputize ang usa ka enforcer. Sama sa NBI clearance, mga tests ug uban nga mga medical examination. 32 ka mga pangan ang iduso ni Rituya ngadto sa LTO. Apaning maong gidaghanuna na magikan ang mga ma-deputize nga moagi pa ug pipila ka adlaw nga seminar. 2 or 3 days nga seminar para sa kay kasagaran dun ato mga bag-o mga to. Naaraman may mga I think 3 or 5 nga katong kuan deputized sa una sa LTO. So ma-consider na sa to sila as murag refresher nilang ilaha. Kung makumpleto ang plano, hayan karong Pebrero na hingpit nga mamahimong otorisado ang mga enforcers nga makadala na sa parehong citation ug TOP sa ilang pagpanakop. Samtang sa pagpakisayod usab sa GMA Regional TV, pipila sa mga drivers nga among na interview o yun rasab sa plano. Aminado sila nga magmatngo na niini ang mga drivers sa kadalanan. Hadlo kay anti-OP, dako na kay nagkuan para nako lang. Dako na kay nag pila lukat ana. Perti na dako gamit sa kuan ana. Magmatngo na gyud. Magmatngo na gyud. Dakat nati OP na bakasukat sir? Wala pa sad. Kay nagamping man sir. Para ang mga tao mo respetar po sa traffic enforcer. Kasi uban driver wa may respeto. Magsalig na citation na ihatag. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Labing unang Sinulog Pabuto Festival sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, nagmalampuson. Gisalmutan kini sa nagkalain-laing mga contingents, gikan sa napo ka mga purok sa barangay. Gisugdan kini sa usa ka street dancing o gisunudayon ang ritual showdown nga gisaksihan sa gatusan ka mga mulupyo sa dapit. Gideklarar nga kampyon ang Cluster 6 Tribo Babag Dance Company sa Purok Rambo og 5-star kinsa mausab ang nakakuha sa Best in Costume ug Best in Choreography Award. First runner-up ang Cluster 2 Purok Butterfly 1 ug Purok Thunder nga mausab ang nakakuha sa Best in Musicality ug third runner-up sa Street Dancing. Ug second runner-up ang Purok Shooting Star ug Purok Bombshell nga mausab ang second runner-up sa Street Dancing. Ug syempre, kay anaa sa barangay ang nag-inusarang licensed manufacturer sa pabuto sa lalawigan sa Sugbo, gitapos ang kalihukan sa usa ka mabulukong fireworks display. Matod ni Kapitan Eulogio Cesar Logi Manayon, matag ikaupat nga Domingo sa Enero sila magsaulog ug sinulog. Ang paninghigayuna, lakip sa ilang gi-highlight ang nagunang panginabuhian sa barangay nga mao ang paghimo og mga firecrackers ug pyrotechnics. Atong gi-elevate ang ato ang sinulog base nga kanang sinulog para kay doon ma-strengthen sa ma-uplift sa ang atong livelihood nga ma-kuagyot, ma-showcase ang pabuto nga manufacturing pabuto diri sa Barangay Babag.
Ang teleserye ng totoong buhay, Pinoy Big Brother, makita na sa GMA. Human naghiusa ang kapuso o kapamilya executives. Anang report ni Mark Reggie Abella. After Unbreak My Heart og its Showtime ug ang highest grossing Filipino film of all time, ang Hello Love Again, usa ka makasisayanong collab na usab ang gisilyuhan sa GMA Network ug ABS-CBN Studios. This time, mas mo level up ang longest running reality show sa nasod, ang Pinoy Big Brother na makita na sa GMA. Nung nag-breaking news, sobrang dami ng messages, nagsasabi na sino yung mga gusto nila mapanood, sino gusto nila makita sa loob ng bahay ni Kuya. We commit to giving you a very exciting, compelling, fun, and enjoyable experience as we join forces, GMA and ABS-CBN. May pirma para sa GMA sila GMA Network President and Chief Executive Officer Gilberto R. Duavit Jr., Executive Committee Chairman Joel G. Jimenez, Senior Vice President for GMA Network Attorney Annette Gozon Valdez, samtang sa Kapamilya Network may pirma usab sila ABS-CBN Chairman Mark L. Lopez, President and CEO Carlo L. Katigbak, ug COO for Broadcast Maria Socorro V. Vidanes, ug present usab ang pipila ka opisyales sa Kapuso Network. Gituyok usab sa ABS-CBN executives ang GMA executive sa pipila kabahin sa bahay ni Kuya sama sa confession room. On its 20th year, mag-uban ang pipila ka sparkle artists o star magic talents alang sa mas gipadakong Pinoy Big Brother Celebrity Edition collab. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabelia. Balitang Bisdak. Pagpatuman sa modern policing sama sa paggamit og gadgets ug ubang ekipo aron daling masulbad o baka mapugngan ang krimen, kini ang usa sa gipaambit ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Rodrigo Maranan dihang mibisita siya sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug nakighimamat kang Mayor Junard Ahong Chan. Si Chan kinsa mausab ang chairman sa Regional Peace and Order Council, may pahibaw kang Maranan sa kaandam sa dakbayan, pagtabang sa kapulisan aron sa pagsulbad sa mga krimen. Nahisgutan nila nga may pipila ka mga krimen nga hitabo sa dakbayan niadtong Disyembre ug ning buwan na lang. Busa gipaambit usab ni Maranan ang iyang mga best practices dihang na-assign siya sa kauluhan. Human sa ilang hamubong tigom, gihimo ang formal turnover sa usa ka brand new pickup truck nga gipalit sa Lapu-Lapu City LGU ug gihatag ngadto sa Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police Office. Human niini gibisita usab ni Maranan ang Lapu-Lapu City Police Office ug gihinabi ang mga officers ug personnel niini. Karong tuiga napatay ihatag nila nga mga motorsiklo no para magamit pod nila. So mana na tanan nga mga kinanglanon sa ato ang kapulisan, ato ang tabangan. Walay bagyo o low pressure area sa sulod gawas sa Philippine Area of Responsibility nga mamahimong maumol karong simanaha matud sa Pag-asa. Apan nakaapekto karon sa Kabisayan ang shear line kun ang panag-abot sa init ug bugnaw nga hangin. Hinungdan sa nasinating pag-uwan-uwan ug pagpanag-om. Ganihang buntag naka-issue na og heavy rainfall warning ang Pag-asa sa Eastern Visayas ilabi na habig sa Eastern Samar. Samtang amihan ang nakaapekto karon sa Luzon. And karong adlaw medyo kusog-kusog natin mga gustiness nga masinati, especially sa eastern side sa tunasod sa Luzon o dili pod sa Visayas. So karong adlaw natay posibilidad nga natay mga pag-ulan, most likely karong hapon or mag-cloudy kita. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon o mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.